nagmanage sa CR diya sa South Bus Terminal. Mo income siya og ng 100,000 sulod sa usa ka buwan. Kay dako man yun nag-income ng CR diya sa South Bus Terminal. Mo income siya 100,000 sa hanggang Mr. Loa na pila maiyaha di 95,000. Unya ang sa probinsya 5,000 lang. Dako kayo og diferensya mapar. Unya kamo mapar okay ra day mo nga sa inyong partnership sa negosyo ninyo hatagan ng muog 5%. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mapar sa inyong pagsuporta. Ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mapar kay para ma-update sad mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mapar kanang balik taning negosyo nga CR diya sa South Bus Terminal. Kaya ko mga parganahan sa iko mo content ani kay ako na-experience na sa nako diya sa South Bus Terminal. Kay taga probinsya man ta. Nya ala kada semana man ta nga muagi diya. Kada semana sa tanga mosulo diya sa South Bus Terminal mapar kay ana man ta sa sud sa terminal na mo sakay og bus. So siyempre di mi malikayan nga mogamit ta siya ng CR. Pero kung wala kay 5, wala kay GS, dili ka magagamit. Dili nimo mahangyo mga par kay machine ang nag-operate sa kanang CR. Dili siya ma-open kung wala kay GS. Dili siya ma-open kung wala kay 5. So dako kayo nag-income mo ng luoy kayo ang mga luoy kayo ang mga pobre nga gidaginot pag yun in town. Ang uban gani nagdaginot mayo sa plite. Ang uban gani ng tungod sa kapobre manghuam na ng plite para makauli sa probinsya. Ug ilabi na gyud kung naay mga okasyon or kanang naay mga emergency uli gyud sa probinsya. Manghuam gyud og plite para makauli. Unya igabot sa South Bus Terminal kuhaan pag 5, kuhaan pag 10 o lugi na gyud gayo. Nya karon mapar kay nahibaw-an man day ni nga ang South Bus Terminal di ay naa di ay naibahin nga 5%. Ingon ana kagamay mapar ang bahin sa South Bus Terminal sa income sa CR. Atong ibuan mapar atong ibutang ang nagmanage sa CR diya sa South Bus Terminal. Mo income siya og ng 100,000 sulod sa usa ka buwan. Kay dako man yun nag-income ng CR diya sa South Bus Terminal. Mo income siya 100,000 sa hanggang Mr. Loa na pila maiyaha di 95,000. Unya ang sa probinsya 5,000 lang. Dako kayo og diferensya mapar. Unya kamo mapar okay ra day mo nga nang sa inyong partnership sa negosyo ninyo hatagan ng muog 5%. Luoy in town kayo mga pobre kayo nga daginot po gyud pabayron pa gyud og 5, pabayron pa gyud og 10 nga halos ang uban gani dili na gani mukaon kay nang nagdaginot kay ang plite kuwang. Kunya kuhaan pa og para CR. Yang uban gani kay manghuwam pa na og plite para makauli sa ilang probinsya. Unya ato pa nang daginoton ilaha pa gyud nga gidaginot ng 5 pesos, 10 pesos. Dako na kay nang mga pare ng 5 pesos, 10 pesos dako na kayo na. Sakay kag bus baya kung imong plite kuwang di ka pa ng sakyon. Panaugon pa ka sa bus kung imong plite kuwang. Unya karon di ingon ana di ka gamay ng kuan bahin sa probinsya diya sa South Bus Terminal kanang income diya sa CR. Taliman ka ng umu-income sila sa sulod sa kabuuan og 100,000. Kanang 100,000 maparkaya kay nang kuhaon sa CR diya sa South Bus Terminal kay daghan kayo ng pasahero diha nga nang ilabi na kanang dagko nga okasyon kanang o kaning wala kanang Sabado ug Domingo, Biyernes. Daghan kay pasahero diha mapar. Kagamay ra di ay sa kuan kagamay ra di ay sa bahin sa probinsya na. Kay kaning South Bus Terminal o kaning North Bus Terminal iya na sa probinsya.
wala gid sila maluoy sa ba taga probinsya. Wala gid sila mga maluoy sa mga pobre nga kinaginot pag yun na nilang mga pobre kayo nga halo sa man gani dili mo kaon kay nagdaginot nya pa bayron pa sa CR nasa imo ingon nga base nung kanang 5% ang sobra na sa imo ingon na kanang 100% kinamay 5% ang probinsyana kanang 5% 5,000 adto man na sa probinsya nya ang 95,000 adto sa kang Mr. Lo nasa miingon mga pan nga basin og giatik-atik ra na nila ginana pamaagi kay basin og nang sila ra nahibawa na mga par kung giunsa na nila pero di gid malikayan ang mga tao nga magduda gyud. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya palihog ko subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.